Usa ka lalaki ang napalgang patay sa kasagbutang bahin sa General Santos City. Sumala sa kapulisan ang biktima na lambigit sa managlahing krimen, lakip illegal nga droga. Ani report. Dinhina sa kasagbutang bahin napalgan ang usa ka lalaki nga dunay samad pinusilan sa ulo ug wala nay kinabuhi sa Kamachili Extension, Barangay Tambler sa General Santos City pasado alauna Miyerkules sa kadlawon. Lakip sa nadiskubrihan sa kapulisan sa patayng lawas sa lalaki ang usa ka kutsilyo ug mga wala nay sulod nga sachet nga gituhang gisudlan og illegal nga droga. Sumala sa kapulisan, nakadungog og buto-buto sa pusil ang mga residente sa lugar ni atong gabiuna. Nasayran sa kapulisan nga nalambigit ang biktima sa managlahing krimen sama sa pagpangawat, motor napping ug illegal nga droga. Sa ato ang nasubay, involved kini nga victim sa mga drugs, kardaping sa mga motorcycle. At the same time, involved po kini sa mga robbery o pagpangawat. Sa imbestigasyon sa kapulisan, dunay nakamatikod nga dunay mga lalaki nga sakay sa tricycle nga miagi duol sa nahitabuan human sa krimen. Sumala sa kapulisan, posibleng kaubanan lang sa biktima ang mihimo sa krimen kung asa posibleng onsehan sa droga ang hinungdan sa pagpatay sa biktima. No, na possibility na ang managhimo sa maong krimen, no, possible na iyahagya po nga mga kauban. So kana pang ato yung sutaon pa yun. Possible no, onsihan sa drugs or either sa ilahang mga illegal activities sama sa pagpanghulda o pagpangawat. Gidala na sa punerarya ang patayng lawas sa biktima ug ginahulat na lang ang pamilya sa pag-asikaso niini. Samtang padayon ang imbestigasyon sa kapulisan ug pagsuta sa responsable sa krimen. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1. Mindanao.